Good morning world! Kanindot sa akong palibot sa sayo sa kabuntagon. Muni akong nakita ang view. Sus kanindot. Nagsuroy-suroy ko ani buntag sayo. Di ba walay tao kami ra jud. Yan na si Mama Liling kay maligo ni siya. Excited kayo nga naka lotion pa sa naong wa na tarong og tangtang. Ya karon kay hunas man tanawa ra gud. Kuani mo gidang salbabida. Kuani siya pag humana mo pangaon diretso dayon mi dire. Kay lagi nagdaginot sa time kay manglakaw na mi 10 o'clock. So kani nangaligo na sila. Medyo kuan pa ni siya kanang hunas. Naapil si Mama Liling. Ligo na ka ma? Na dito nagkuha na. Patid-patid na sa tiil. Itong pisaw dito para makuhan ang mga kaugatan. Ligo na po. Ligo na. Balik. Ipatid-patid ang mga tiil para mo exercise. Okay, inigbalik duha pa ta ka oras kapin. Na langoy-langoy, patid-patid. Hi guys. Hi. Hello. Na ako karon dapling sa dagat nagtan-aw sa ila ni Mama Liling, Mama Philly, akong mga anak na tulo kay ako di man ko maligo na kay gahapon pag-abot naligo na ko. Kaduha jud ko nagbalik-balik og kaligo. Karon dili sa ako maligo kay sakit akong puson, murag nanay ni gawas na ba. Kanang binuwan sa babay nga sakit na timingan man. So tanaw-tanaw na lang ko diri sa ilahang paglangoy-langoy, dapling sa dagat. Mao ni akong view karon. Kani mao ni akong view. Kani di ay diri dagat ni siya unya mo padung ka diha mo na ang hagdanan saka nya mao na siya diha ana padung diri sa ako nya ang among room diha dapita nya na di ay ko diri sa punuan bituon man ni angan diri sa amua. Di ba nindot kayo akong view nya humanamig kaon kana sila
Sayo ka ay ng mata ning akong mga anak. Kay lagi nagbantay sa dagat pag tan-aw nila kay hunas man dako man kaayong hunas. Nangaon usa mi didto sa gawas kay nga among baw nahurot naman gahapon. Pagbalik gikan kaon aw. Nara, nagtampisaw na dayon sa dagat. Na si Mama Liling ug si Mama Philly ay dirang tulo na ko kanak. Upadulan ha. Si Mama Liling ay naghayang-hayang. Sige, patid-patid. Kay mo balik. Tulo pa ka oras. Sige, lingkod. Aligre kay sila. May kani akong mga anak, ampay kayo ni og dagat. Papilion nimo, swimming pool dagat. O sa itubag, dagat. Dagat. May napapulaan og dagat, manguli mo miron. Mga siguro mga alas 10. Sakto sad na maabot dito sa Cebu City, mga kuan siguro 10 no mo start og biyahe 10, 11, 12, 1 o mga 1 ka pinabot na mi. Or 2, okay na lang. Hi, ate. Hello. Kuha na, nakiling na si kuya. Hi, kuya. Hi, kuya. Hi. Hi, dayon. Sky. Sky, ato bang Sky? Kuya, hi, kuya. Maliling. Hi. Sige, patid-patid ang mga tuhod. Para inigbalik. Nga, patid-patid. Mahain ka naman ma, gidaan naman ani mong salbabida. Hain ka na. Ito. Di ka na. Nang luod na. Nang luod na. Nang luod. Nawa na. Nang luod na. Nang hawas na. Init na siguro. Tulo ay. Inahay. Tuwa na. Tuwa na sila. Nag-ilis na. Ganira man to sila. Pagtugnaw na. Sugat na sa tulo.
Angan man sad magsige lang kamo dito mugtok. Dili mo kita makaparo. Guys, busy na og pang-repack kay manguli na mi. Labay na kay tubig ra na. Oh, busy na panghakot. Kay muadto na mi kay 10 o'clock na. So, Duha na atong tawel. Maputi. oh duha na to anang isa sa bag. So dila. Imo mo susod na. Busy na sila pang-repack na si ate magkuha. Napay ko ano nati oh kanang mga bilanan sa atong mga gamit ug kanang mga Guys, muadto na mi. Salamat sa inyo pagtan-aw sa amo ang family trip. Bye-bye. God bless. Sunod na sad nga trip kung asa may muadto. Simple ra gud kaayo pero enjoy. God bless. Bye-bye. Bye-bye. Kamatay. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kaya kung kami makasasala karon sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kaya kung kami makasasala karon sa oras sa aming kamatayan.